May mutag diya, bay. Bedibit, ngano ka? Nausa ka? Pastilan, bay. Tunay nila itabo, inkwentro gabi eh. Ha? Si Simon ug si Buni, ika-inkwentro nila ang mga daotang tao. Sabay ka balita ni mo, anak. Si Simon! Ika-hinabit ako si Simon. Kay abi ni mo, bay, nagpatruli ako doon sila gabi eh. Gisung na mo gabi eh. Oo! Peligro na gyud bay nga maglako-lako ta dinhi magabi eh. Mao na. Nay, kanang mga tao na agian dito sa unahan, niingon gyud nga, gipasidan ano man dahil mo ni Kapitan na Pritian, na din mo pala agon og magabi eh. Doon na naman ko ni pulis nga gidestino din eh. Muna ako nadunggan. Hain naman yung mga pulisa, oy. Doon na lagi. Mo sultis mga tao. Unya, hain man na sila. Nga medyo ko kakita. Oh. Naaraman ko no pirmes tigbakayan og sa tabuan mo may sultis mga tao. Uy, di na sila maglibot-libot din eh. Ilabi na sa kagabion. Oh. Adlaw ra man sila mo patrolya. Di man ko patrolya gabi eh. Kaway kalaki ang mga pulisa, oy. Madyo'y mga hinungdan. Tay! Naman ka din eh. Ngayon si Matoy na dili dyan pabiyaan ang atong bagong balay. Samot na sa gabi eh. Tagang kinaglibot-libot ng mga kawatan. Uy! Iyo ko pestaron dito sa balay. Iyo ko himog security guard. Nagprinting alimuta. Sama na si tatay. Uy, patauran mo kuno to niyag irkon. Sus, hindi ko mo to, ana. May lang ng burit imong bana. Taurag aircon. Taurag aircon, nga matay kuryente. So si Sir Marlon, uy. Patauran ko no niya og kuryente nga to ah. Sa umaabot na adlaw. Tuo biya ka ng Sir Marlon ni mo. Istorya na ng iya, oy. Wa sa buhat. Di ba, bay? Ha? Lepa day matinood. Oo. Mulambo din ni Depita. Uminto din ni Depita di. Anay kuryente niya. Oo, tinuod pa dito eh. Sige kag yaw-yaw din ha. Delikado kay dito. Abi good ni mo. Dili ko ng tabi-tabi lang, oy. Buhaton dayon. Ug ako gyud dato. Nagako ko kwarta gud. Dili ko magsigig pa na adoy. Nawas lihok. Iso. Kalimtin na bay. Ako, by the mate, lipay lang ko ni balita ada. Nadunan dahil na destino mga pulis din eh. Eh, hinoon, di pa sila marubing tingali gabi eh. Adlaw lang kay, wak man sila maswito din napita. Ang ilan siyang ilang taong, ang ilang seguridad. O, maniguro sa taon sila. Mao. Asa di Mo tingali. Basta tay ha, adto tatug karong gabi eh ha. Sige lang, maniid lang yun ta. Masuko na sa to si Matoy nako. Kaba diha laklak, oy. Gasili kang batoy-batoy. Ay, kontrabitang man jud kay kanan niya. Saman ko. Manuro gyapon ta karon bon. Sumuli ay, doon ako tayo mission. Kinahanglan mo magbantay na gyud bon ha. Kinahanglan na gyud dada armas, magtangkel gyud permi kay dito magkumpiyansa. Ayaw lagi ng tangke lagi. Noon sa mga kung gusto ka, itak-in na yung t-shirt. Asa ngayon pa ka. Tambugiro lang gid nimo. Nambog na day. Kinahanglan magtakin tag armas para makakita sila mahadlok sa nang killer. Nambog. Di lagi maayo. Noon sabi ako. Ngaram tigwa na ang armas. Sa naong pa lang ni mo daan. Mana, mahadlok na tulisan na na. Noon sabi ako taon ko eh. Waka makadungog katong giinyo ni ma'am. Ha? E di ta magtakin-takin kay yan lang taghambugiro. Kininaw nga kadlukan. Ano, inambugiro din nga na day. Kuya masagdan na tong kontra. Kinahanglan kita mo dipinsa sa tong kagalingon. Ang koy. Saman ko. Ano? Gahib yan mo ko eh. Mas may lang di na makita ang atong pusil. Para makalita ang mga terorista. Nya be. Panalitan bon, pareha sa ato ilang gibuhat dire. Nagikalitan tag dasmag, maunhan ta yatap stotski brad. Yatap Totski, Brad! Noon sabi ako eh. Adlawang dako, ang makita na to nato sila kung asa na sila dapita.
Ikaw, wa Ito mo, mga abiyatat mo! wa mo kung kaka-eskwela og military base, good? Naman ko na, ang mga kontra usahay, bon, magkumuplas na sila, bon! Maghupo-hupo na sila, unya na tanom sa o, unya makita na nimo magsuot-suot diya sa kalibunan. Yeah. Yung ko niya, pusilon ta dito, matay ta, ohon ta. Ya, okay ra ka. Magbutang-butang ka diyag tanom sa imong o. Bahala ka. Ako'y labot mo ha. Ikaw, pag takin-takin din ha. Basta ako, di ko. Wiki! Naman, tara ta. Nung tagubat, kita na sila ron. Tagbaw gini. Uwaw gini barog. Igo sa armas lagi. Awa niya. Ay, tapat niya oy. Unya na lang oy. Kailang ngit-ngit-ngit-ngit. Kaya karon hayag-hayag pa ron. Kambuhi robya ni mo. Tingilik mo dagan niya ka ha. Dogon. Ang akong motobon, sultian di ka, no return, no retreat. Dagan mo ko. Return, no retreat. Ganay. Nay pamagi. Saman? Magpatrolya man tanong. Nagatay makita ang tao, di na to kaila. Ay to ay kontak. Hindi ka humag ay to ay kontak, dolon. Hindi ka humag dol. Rikisahon. Hubuan. Para kung na'y makita, ato ding pusilong dito. Mayo? Oh, Authorize itself? Kung sabi taon ka oy? wapit ako na. Uyag na yung mga barangay tanod, pulis. Rikisahon na to. Yaon sa man authorize ta sa gobyerno? Nga mag-authorize, rikisa ta sa uban? Ha? Di na mayo. Zero gini siya sa mga gitaon. Gisugo ta sa tong agawon nga papatrolyahon mga dakpo ng mga sagbot sa katilingban. Ano siyoy? Sagbot. Gisugo naman ta. Dili lagi na mao. Naon sa gusto ka mo adto kag prisuhan? Saman gusto ka? Okay naman, libre man kaon dito, gwardyado pag yung Pinoy anan. No sige buhata. Pero di siya gooy. Mao na diha. Ang bugiro lang gid mo eh. Gusto ba ka na makasuhan kag illegal possession ng firearm? Ha? Magtakin-takin ka nag-armas? Anya wa kay lisensya? Tingalo niyang babalho ka sa prisuhan do. Nya unsaon na lang. Suluhon na lang nako ang kwarta. Ana na lang. Ha? Ha? Ay, sa dana. Pati sa dana ng musuluhan. Oo na diha. Busa ay pagkiyat-kiyat do. Kanang imong military. Katulaging kapoy gukod. Nya. Kapgo. Nya. Kanang atong gikuan ron be. Nya unhan ta. Unsa man atong ikihasad nila, magkakiha patay naman ta. Pasalamat ka mon, nga niya ako. Kay kung wap ako, wala. Hagbaya ra ka na itong mabulyaso, no? Kung sabi ka, mao nang ikaw ay pagkiat-kiat. Si Tuha gid man ang balaod, no? Kung anong dili man, ang tanan nahibaw naman ana. Kung wa kay lisensya, di ta pwede makagunit og armas di puego. Kasabot ka ana. Mao nang kita, wa man tay lisensya, di ta magpasaya-saya. Okay. Pasaya good. Pasaya. Bright tag yun din mo ba, no? Bray, hindi kag bray. Nagsultian, di kasabot. Ayo! Oy, toy! Di arde mo dere. Oh, kaya, ma'am niya mong bay. Unsa naman sa toy? Mga saba na sa gadri toy? Dili oy. Kamo may giasay ni Yorsibio din nino nga may patrolya sa to ano. Oh, Ang giingon niya nga adto ko na mo sa kalubuyan kada Sabado. May dito kadagang tao. Magsuroy-suroy lang mi dito toy. Uy, suri-suri good. Kinahanglan adto mo patrolya dito kay daghang tao. Ya doon na ra bay tigbak kay dito. Ato ta ba? Tigbok kayan ko no. Manugal ta dito. pati oy. Unsa toy? Ato kita, mando ra ba ni Yorsibio? Basta kay mao na to ha. Ya di lang ko magdugay. Ari na ko. Sige. Sige, tutoy. Mapo na tamo ulo. Tutoy, Oh, dito kay kanang. ay, dito na sa talipapa eh. Linaw man, oh, may tao. Palit ako isda, o sa isda. Nya, doon natin na maligya to, kasili na sa. Yan kong palit, anak. Ay sayo pa mong gudlang. Masig karong hapon. Tapasin hinoon. Nga mo rin sa kunoy. Ay, kadyot to eh. Ha? Nga naman na. Kadyot sa...
Matoy, unsa may resulta atong pagdani mo sa doktor ni Densyo? Ay, katunang. Kuan man tunang. Doon na deresita gyud gihatag sa doktor niya. Matoy, sulti iragog ko. Unsa may sakit niya? Ingon ko tong doktor nang masakit ko yung presidensyo kasing-kasing. Kinahanglan ng pakanon din siya ninyong baboy. Ha? O baboy, utan, o kanang mga prutas. Mao na siya nang. Tarong anong baboy, uy, dili na. Unya, kinahanglan ng kung unsay ang gusto, inyong tubanan. Panggaon ninyo, pakanon ninyo ka ng mga puno sa vitamins ng mga pagkaon, sama ng prutas, mga gulay. Mao na naw. Unya, dapat nang ay, kinahanglan, di gyud ninyo siya hatagag kaguol. Oh, mao gyud na importante nang. Unsa man tao ng pagkabutanga, ay wala na namo sila pug sa pagkatrabaho. Ang butang unsa o naman as Densyo na mo eh. Saan Matoy adto na lang ko, adto ako na ko sa Densyo. Moadto na ka nang. Sige, ari lang sa kunang. Napula na siguro to. Kaya ako mag-iingnan nga di ko na nakoy balik yung kandil. Pero sugot mo kasi Simon nga, baligyan ko sana. Oo. Pero pahibawon na sila kung pilay ipalit sa gustong mo palit. Ina raguday. Unsam day nagkandi nga. Yula Simon pa day na. So, di babat na na. Ah, wagkod. Ila ra nang gitugyan ako, pero ila lang kong gisweldoan. Unsam day kasabutan ninyo, di ba imo na nagibayran? Ooy. Wa man dayon nila baligya. Paliton ang tato nako. Pero man sila masugot, ila na lang kong gikondisyonan. Sa ato pa, dili ka makabuot-buot og baligya ana. Oo. Nya, mobalik yung Santa Claus niya. Upalit gid siya. Usa lang yung ibaligya gud. Pero paminawon lang kung pila gi ipalit. Noy! Noy! Tutok fa. Kay gitawag. Ito ka, kay. Sige, binagyaw kita ko ng hinungdan nung nasakit na siya. Nakit, kanya basulon, anak. Ikali adto imong bantay kus kanding. Ay, ito, anong good. Karoon na bitaw. Yara tayo oy. Na.